Natubag na gyud ang pangandoy sa 791 ka mga learners sa Alternative Learning System kun ALS sa Department of Education dihang mipaso sila atol sa ALS graduation and moving up ceremony kagahapon Agosto 2. Natapos sa mga learners ang elementary ug junior high school levels. Gikalipay kini sa mga graduates, sanglid makapadayon na sila sa sunod nga level sa ilang pagtuon. Makita sa pictures nga face-to-face nga gipahigayon ang graduation sa mga learners. Mipaso sila suot ang ilang toga, kuyog ang ilang escort. Kini ang unang graduation and moving up ceremony sa ALS sa Panabo City tungod sa kapindua ka tuig nga pandemya. Ang ALS usa ka programa ilawom sa Department of Education alang sa mga wala nakatapos sa ilang pag-eskwela o mga out of school youth and adult kon OSYA. Sa mensahe nga gipaabot ni Education Program Supervisor Jaime Carlom, malipayon siya nga milahutay ug wala nagpadala sa ilang kaluya ang mga learners sa ALS taliwala sa nasinating pandemya. Gidahig usab niya ang kaisog sa mga learners tungod ni human gyud sila sa elementary ug junior high school education. Nang hinaot si Carlom nga unta mapadayon paghihapon nila ang ilang mga damgo nga makahuman sa pag-eskwela hangtod sa kolehiyo sa ilang mga gusto nga kurso alang sa ilang maayong kaugmaon. Nagpasalamat usab siya sa kanunayng suporta sa lokal nga gobyerno sa Panabo City ug sa tanang stakeholders. Sa mensahe ni Panabo City Mayor Jose Relampagos, gisay sa iniini nga importante alang kaniya ang paghatod og lessons sa mga learners. Plano sab ni Mayor Relampagos nga iapil ang suporta sa mga miyembro sa 9th City Council. Gidasig sa mayor ang mga ALS teachers nga edukar gyud pag-ayo ang mga estudyante ug plano niyang dungagan ang sweldo sa mga magtutudlo. Nakumpleto na sa mga graduates ug completers ang basic requirements nga gihatag sa Bureau of Alternative Education kun BAE. Apil na usab ang pagpaningkamot sa mga magtutudlo sa ALS nga matanyag sa mga learners ang angay nilang matun-an. Ang mga ALS learners ang nagpamatuod nga dili babag ang kalisod hilabi na sa pinansyal aron makapadayon sa pagkaabot sa ilang mga tinguha sa pagpauswag o pagpalambo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ingon man kinabuhi. Ang graduation and moving up ceremony class of 2021 gitambungan sa uban pang opisyal sa LGU Panabo City, mga opisyal sa DepEd, stakeholders ug mga barangay officials nga natigayon sa Panabo City Gymnasium. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.